Gisugda na ang selebrasyon sa Tinalak Festival sa South Cotabato karong tuiga. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, mas exciting ang selebrasyon sa Tinalak Festival sa South Cotabato karong tuiga tungod kay in-person na pag-usab ang mga aktibidad. Sa opening ceremony, nagtigi ang managlahing munisipyo sa thematic dance competition. By virtue of the powers vested in me as the Governor of the Province of South Cotabato, I now declare the 56th Foundation Anniversary and 23rd Tinalak Festival open. Human ang duha ka tuig nga virtual celebration sa Tinalak Festival sa South Cotabato. Karong tuiga in-person na pag-usab ang maong kaugdahan. Huwebes sa buntag kapin 200 ka White Doves ang gibuhian isip sinyales sa pagsugod sa 56th founding anniversary sa South Cotabato ug 23rd Tinalak Festival nga gipahigayon sa South Cotabato Sports Complex sa Coronadal City. Mitambong sa opening ceremony si Senador Jinggoy Estrada. Hindi ko po mapapalampas ang pagkakataon muling makasama ang aking mga kababayan sa isang enggrande at makabuluhang kasiyahan katulad nito. Dihang gisugdan ang mga aktibidad, gipainit sa managlahing munisipyo ang dance floor sa ilang panagtigi sa thematic dance competition. Sa performance sa Nurala, ilang gipakita ang importansya sa edukasyon aron magmalampuso. Wala sab nagpaulahi ang Coronadal City sa ilang tema nga dance sport. Festive ug colorful sab ang performance sa Santo Niño. Ingon man ang surala ug tupi. Matud sa provincial government, kapin 15 milyones pesos ang gigahin nga pondo alang sa selebrasyon karong tuiga. In-invite na natin yung ibang mga probinsya at rehiyon na mag-participate sa Tinalak Festival. Kahit ganun lang kalimited ang funds na meron tayo, ay mapapasaya natin yung celebration ng 56th Foundation Anniversary ng probinsya ng South Cotabato. Ang South Cotabateños nalipay sa pagbalik sa mga in-person nga aktibidad sa kapistahan. After 2 years, ang mga tao doon nagbalik subong ang kalipay kay tungod. Nagbalik ang Tinalak face to face. Tapos basta namin gid subong. Ngayon man siya ma'am kay colorful gid siya kayo. Nagbalik ang Tinalak Festival dako gid nga dungog sang South Cotabato. Sara, gatusan ka police personnel o force multipliers ang gideploy sa Coronadal City aron masigurong luwas ang mga musuroy sa Tinalak Festival. Mulungtad ang baong kapistahan hangtod July 18 kanu sa ipahigayon sabang usa sa ginaatangang street dancing competition. Sara. Alright, happy Tinalak Festival diha sa atong mga kapuso sa South Cotabato. Daghang salamat, Abby Caballero.